Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag na itong tanan, maayong udto, maayong gabi Adlaw dahil karong Birines no, pizza 21 sa buwan sa August, tuwing 2026 o karon dahil no? Shout out dahil ko no, kang Silnagan. Salamat kayo idol no, Silnagan sa pagpamina o kang Maria Los, salamat kayo idol, shout out kayo idol. O kang John Bert Bagyo Sumondong. Shout out ha idol, salamat kayo sa pagpaminano o kang James Sabrero. Kung sa tanano nga nagsabay-bay atin dramaha, shout out din yung tanan, amping mapirme. Bueno, ang sawatan ko karon din no, pinadaak ni sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangalan nga Ann. Sinuwat ko din no, Larry Arliano, bahay din siya iyang iutang no. Nga maglisod siya bayad tungkol kay iyang bana, ing abroad, pero pakyas palpak ba? Kay nasugamak sa gubat sa Japan, maong maglisod ng bayad ang iyahang asawa kay wa kapadala. Bueno, ubalik ko sa pagpaminaw no sa kunako ang pasultihon nga asinto si Annie. Kini akong problema, bahin ni sa akong mga utang. Kay unsaon, palpak man ang lakaw sa kumpana. Pero ara inyo yung masabtan ang akong sagilano, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Kanta-kanta sa ko laay man. Nakamuadto sa ako ang kumpare. Kantahan ko ni si Parimando. Tuwara ba taon ilahas. Nasak. Layo-layo na ba to? Kanta ko. Bisan og hilantan, bisan pagtakigan, ikaw ragyod inday ang akong halaran. Day! Wala ka ako kaniyot, day. Ha? Katuon ko ila Primando, kaya na ako sa itoyo na ko. Oh, uy, basi kung saan sa day, kanang kuan ha, tuyo, basi kung saan sa tuyo, anak. Dili. Posible sa di siguro, kung mahitabo sa na, day, kay dugay na bayaming 1 na taon, magka-jaming sa Primando taon. Kaya may abroad ba taon na, mao nga, ako na lang taon nga tuon dito sila, okay? Oh, sige. Pero ayaw palabiin taon ha. Kaya super na bang inom, naagyo na limit. Kasi pag inom, di na maayo, kinahanglan mag-limit ka, o sarap botilya. Unya, inighurot sa limit, awa na, libre na, kung limit. Bida sa nimo, day, taka mo lang taon ka storya. Pataka, suma, kapilan ako ni mo na ilat ang imong inom-inom. Sa iyo, inom-inom. Na, si Primando ay ko sa Parimando karon, dapat ay, basta mahubog na sad gani, kaya nik-uli ron mo, bantay ka lang kinako. Ay, sos na unsam kayo, di lagi, promise na. Unya, usahan pre. Sabay desisyon nimo. Amin ako sa ituyon mo na ako, pre. Pero importante makayo, kanara di ay. Pre, di maguna sa iyon kayong problema, pre. Kay malayo biya ka na sa imong pamilya. Mga bitaw nga nanghid ko sa kong asawa daan, pre, ha? Nanghid ko, anak. Ako, ay problema kay panginabuhi, mana. Buhaton, gino na itong tanan, basta para sa itong pamilya, pero namo na itong asawa, pre. Kinahanglan yung taon, kinahanglan sa masayod po siya, di ba? Unya, unsa man? Unsa man, ha? Unsa man? Ha? Unsa man mo? Desisyon na diha. Ako, pre, willing, sige ko. Willing ang ibol ko. Pero marang lagi kong commander lagi. Sige, pre. Mas bayo, sige nang magsabutan na ninyo daan. Para baway problema. Basta kay, siguro lang tika kay kumpari, gud ta. Sige, salamat, pre. Ansa may tuyo ni Parimando ni mo, ha? Ako anday, kanang usa ko siyang dadoon, nigbalik niya na dito sa laing nasod ba? Sa? Usa ko siyang dadoon, nigbalik niya dito sa ilang nasod, sa laing nasod ba? Unya? Muli, man rin siya din yung manguha din sa tao para dadoon niya sa Japan, para sa ilang kompanya ba? O, usa ko siyang guhaon, napilian ko niya. Buot may pasabot nga patrabahoon ka ni dito sa Japan? Marang mauna day. Sa ato pa na ko nakagsweldo, anak. Anak gina day. Sa ato pa kwartahan na day taan ni Dung. Anak gina day. Dili na ka makadawan niya labada din sa tuwa. Itando day kaniya. Wap aday. Kaparaw ni mo. Tando aday yun. Ngita kag masuhong ng swerte ni mo. Lain na niya makapahimu sa anak.
Ako anay kaning nanghid ko di mo daan. Ay, anong manangit pa man ka? Uy, tanduanan na. Oo, day. Ako na yung ipatando ni Picto ang offer sa iyang kumpari kay sayang man kaayo ug di niya dawaton ang maong offer. Unya. Day, ade! Day! Oh, dong Picto na unsa ka? Mura ka magdakadaog og luto. Day, good news! Madayon ang akong paglarga, day. Ha? Madayon miglarga sa Japan, day. Karon na may sunod si Bana mo larga. Mao ba dong? Wow, kanindot kun mauna. Dako na ang oportunidad nato nga mapaeskwela ang mga bata sa kolehiyo ug makapundar ta og mga tarong nga mga gamit sa bahay. Day, pwede ba nga mag-andam tagamay? Gusto ko nga magdispedida ko uban sa ako mga barkada. Pwede ba, day? Perfecto. Pasalubong na mo, pre, ha? Inig uli ni mo. Prepekto, tinuod yun day ni pre. Di ni joke. Pre, dili ni joke, pre. Ugma na may mo larga. Mao nga, magpadispedida ko. Kay ugma, tuwan ako sa Japan. Wow! Unya, usya pa may dugayan na to. Asa man mo handa, pre? Siyempre, naaoy, di na mahimong wa ni para nako. Day, ipagawas na ng bugnaw kaayo nga San Miguel Pilsen, day. Oh, diara dong. Yes! Naaraman dede ang bugnaw ng San Miguel Pilsen. San Miguel Pilsen, the true global Filipino beer. Tungkol kay bisan na anak ko sa Japan, doon nagyapoy San Miguel Pilsen dito. Sakto kita, pre. Nagtuod rin, kauban mo ang San Miguel Pilsen. Apan, di lang minimo kauban nga to. Oh, kumusta ka naman, ane? Nay, dali soda rin, nay. Mambana ni mo. Namasahiro pa? Wa, nay, oy. Wa naman na masahero si Picto good, nay. Oh, nga naman, pensionado na na siya? Dili man, nay. Wa naman si Picto dinhi. Oh, so ba na ni mo? Tuanas Japan. Ha? Kung sa ito anas Japan? Nay, nilarga na sa gawa si Pito. Tuanas siya manrabaho dito. Uy, kanus alang. Atong usang adlaw, mabitong gitawagan ta ka nga ani kauna kay wa ko'y kauban. Your words good. Sa ato pa kwarta na di ay muron. Kay abroad naman tumbana ni mo. Utangan niya ako, Nanay, sad, uy, mo pa gani paglarga ni Picto ba? Ayaw ka bala ka na, kinikpada ni Picto siyang sweldo, manuroy ta. Sa pagkakaroon, dili lang una kasabay, kay wa man ko'y kauban, okay? Oh, okay pa, alright. Uy, hala. Wow, kalamigo datog sudan, ane. O, nay, nag-ihaw man og baboy sa ng dulor, basta Domingo, mag-ihaw gina siya. Nikuha kong 2 ka kilo. Akong gihumba ang 1 ka kilo, niyang 1 ka kilo, akong giadobo, sad. Oh, mayo noon kay gipautang ka. Nahibaw man siya nga nilarga na si Picto sa Japan. Mao ba? Mao man gid na sila. Kay og pa siya kahibaw nga nilarga na sa Japan. Aw. Sagot to pa utang. Piliun naman gid na nilang ilang pautangon. Sige lang kay kung makapadana si Picto, magtukod ag atong kaugalingong sari-sari store nay. Di sad ta na sila pautangon kung mangutang na sila. Ay, sad ana ane oy. Ngano man nay? Sila lang dunay katungod nga dili magpautang. Kita, wa di ay, kakidort good. Ay, dili ba? Kuan man, dili man na maayo nga magdumot ka ana nila. Pasagdi lang. Ug mangutang nimo gani mangutang man gani, utangan lang. Pero tagali lang, limitasyon nilang ko sa kutob. Kutob aso sa kalibo. Umabot na gani ko sa kalibo ilang utang. Oh, stop na. Mo na, mubayad na sila pabayra na. Nya gingon anak day ko nila sa unanay nga wa man. Abi kay usara man ko kalabandera nya panday ang akong bana. Nya usahay mo extra ra intaw nag-drive sa tricycle. Mo na di sila magpautang. Karon pakit-o na nako sila. Ay, ani ba? Pasuyaon gyud na nako sila nay. Sa? Kani siya, ma'am, kani, Nay, bagay kayo nini mo, Kay gawas nga manindot, ang mong tingog aning maong karaoke, ma'am. Ang iyang kulor, see? Tanawa. Bitaw, uy, ganahan ko. Parisan tayo ni mo aning microphone, ma'am. Nga mura good
kag mag-concert. Sige. Ug abi nimo, inigkamit mo. Musigag yung mga mata sa mga silinga. Mao ba? Yes, ma'am. Nya pilay down ani. Uy, wakay nga ngay kabalakan ha. Take note. No down payment. Bisag unsa pang appliances ni mo kwaon, wa may down payment. Olo ko nindong. Nindot mo lang. So, usa man mo ka, mukuha ka. Mukuha ko oy. Ang ako rang bana ang mobayad ay ni. Oh, hay mali mong bana. Tuwas abroad, tuwas Japan. Uy, paupo. Wow. Kaswerte din mo, ma'am. Kami abroad man di ay si sir. Unya, unsa man. Napakalaing kwaon. Namatay ref, TV, unsa man. Pwede din mo kuha og ref? Pwede din dunganon sila? Pwede kayo, Ha? Total, mabayaran mo na. Tuwag ko sa abroad mong bana, so imposible. O, dili mo makabayad, ani. Bitaw. Nayon sa man, pagpili. Asa, ref mo, asa ani, pagpili. Ay, kana lang siya ay. So balik to ma'am, no? Karaoke, 1 TV flat screen, 48 inches. Usang ref. Okay na. Okay, kana lang sa. Okay, ma'am, patik. Perting saka sa akong nanay, kay doon na may dakong track nga ni Hunong sa among tungod, nagdiskargag karaoke, unya, TV, unya, ref, pagyud, nang gawas dayon ang among mga silingan, unya. Dire lang na palihog ang ref, dire. Dire skilid. Unya ka ng TV. Diha. Sa ubos lang ang karaoke, palihog. Ma'am, Diha dapit. Sige. So, salamat yung kayo ninyo, ha? Kanang wala sa tipron. Wa pa mo ko parad isa kong banag kwarta, kuid. Wa pa man ilang sweldo. Sige, salamat kaayo. Oy, Ay, ane, nay. sa di pa kaw nimo ang tanang baligya sa appliances? Wa, day, uy. Dagan man ko kayo na. Nga napay mga sagbot, Mura manig mga papel, mga basura. Ay, pasadi na, nay. Ako rin manglimpyo, anak. Yun na, nakaluto na ka? Oo, man na. Ang sa may sudan? Ay, napa may sobra gapon. Sobra nga humba. Wala ka magluto bag-o. Sa may ako lutoon. Nangutang lang ta ka sa tindahan ni Noy sa tour. Na, iyaw ko kog pautang nga ana diha. Ayaw kog sugo ag pautang. Kay mauwaw jud kay ko ane. Hulong anong mauwa mong kanila, nga kailaman sila nimo. Bisa na. Sige, ako na mangutang dito. Ipahimutan ko sa rin mga napalit na ako. Hapit naman lang matapos ang buwan. Pa man manawag si Pito. Ano kay balita? Busy yung tingali kay silang trabaho ay. Ay, ako sa phone. May bagding. Kinsa ba ka? Si Pito. Siya nang nanawag. Hello, Dong! Dong, kumusta man ka diha, Dong? Daghan ka mo gitrabaho diha, ha? Dong Pito? Hello, Dong! Anong karoon ko magkaranawag? Abi na kong nalimot na ka na ako, diri. Day, pasensya na kay Day ha, karoon pa ko kalugar tawag ni mo. May problema mo ko diri, Day. Ha? Problema? Unsa man, Dong? Ambot murag papulion mo tingali mintanan. Ha? Anong ko taon? Anong papauliun man? Napiktuhan mo kung pitiris gubat sa Japan. Ha? O, Day, wapag yun may kasugod trabaho diri, Day. Kay gubot kayo taon diri. Wapag ka-operate ang among kumpanya nga gitrabuhan tungkol sa gubat. Ginoo ko. Di ami diri sa usa ka underground, Day. Gisipti pa mi. Kay sige, magbinubahay diri. Ha? Onye, hello? Hello, Dong? Dong Picto? Hello, Dong? Oy, naunsa ka ane? Nay, malasa pagkalargaan ni Picto, Nay. Ha, nga naman. Natimingan man nga nagubat dito. Oh, may noon. Unsa? Dahil umdaan ni, oy. Lagi na eh. Una, si 50 taon. Kumusta naman siya dito? Gibutang ko na sila sa usa ka underground, Nay. Para silang safety, kaya sige pang binubahay. Uy, ginoo ko. Nay, mag-unsa naman lang kuhan eh. Ay, safety ka sila dito. Safety sila, pero mo nagpapauliot sila balik sa Pilipinas kung unay. Ay, maintang makabalik na sila. Huwag dili maapil sa gubat dito. Patay na taanin, ay. Ha?
naman? Ang akong taong ipagawa mga appliances. Uli na dito. Oo ko na uy. O para bataw ko kasuhay og adto. O pa kasuhay data sa yun. Kay o pa may usa ka buwan. Unya, wag to'y down payment pagkakuha. Unsaon man rin ako runay. Ay, ambo, tangin mo, ane. Giahak mo sa dispekto, oy. Ay, basulas, Pekto. Kay wagod taon to sa. Ikagay mabasol, ana. Kay nga nung nangutang ka na yun. Pagkani ka, buwa pag-iklarong manakatrabaho ba dito imong bana? Gisagot tayo magdahom good. Nakalarga lang good. Ayaw sa aman ni Ron. Wala akong problema kung nang saon eh. Tabagit ako ko aninay kung nang saon eh na ako. Mapriso, gika ko ininay. O, palitan na sila pwede ba? Nga iuli? Nga presohon na lang ka. Nay! Mao na akong problema ron kung ansaon ni nako. Mauwa mo sa kumuadto dito oy. Nya maningil sila nako. Nya wa ko ikabayad. Nya mauwa sad ko nga iuli to nako. Unya wala ba to kay baw si Pekto nga nangutang ko? Unsaon ni nako? Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Ani. Good morning, dog! Good morning, ba? Hello sa tanan. Morning sa tanan. Ba, dog, kita to imong good morning sa lutupan. Si Tripon Villarreal nga mo'y dealer sa Panyawan. Okay, thank you kayo. Capsule ug na kopi Panyawan na. Okay, salamat kayo, Sir Tripon Villarreal. Ya. Salamat kayo niya. Sa tanan to mga igsoon, thank you kayo, Ate Jidin. Good morning mga mama. Thank you kay mga mama ha sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tapia kay taas ang energy. Happy ang mga Bata! Ano ka lang? Testifus cracker, Ate Jidin. crunchy ana uy. Crunchy yun Unya kayo. ko yalan, mas happy gid ang mga dagko kay naanay Don Pepe Dark Chocolate. Okay. Mupalit gid sila kay lami gid siya. Unya ugom-ugom sa Diamond Yema. Lami ang Diamond Yema ko yalan. lami. Dinapag yung ubi Yema espesyal. Wala ka soy-sobi. Wala ka kuan sa ubi. Pero crunchy parehas na imong gikaon ang tasty fish cracker ug ang Paulitos macaroni crunch. Thank you kayo niya sa mga tao ni Ma'am Jasmine Nabini na baro, ang hindi lagi inom po din ha, sa mga dagko po, kanang mga batanon nga nag-andam siyang flower shop din ha sa Jasnab, mao ang ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay para trabaho manggod na nato good kay kondisyon kay tamo trabaho basta mao na atong imnon ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Side Panyawan Coffee Mix. Unya sa mga bata ang atong imnon mga bata ha kana yung Don Pepe Tablia mo na the best kay ninyo diyang imnon nya ugom-ugom sa tag OBM special Diamond Yema special mo na the best natong ugom-ugomon pod. Unya, ang lamig yung kayo na tong iusap-usapon, sama niya akong ikaon ang Tasty Fish Crackers o Paulitos Macaroni Crunch. Happy yung kay ka, sama sa kahappy sa imong pag-adto sa Happy Mart, wadluna kulong tabunong kong maktan, nga ang tanan mong palito dito, barato. Unya, ang duna pa'y duna sa kaskilid sa Happy Mart Baktan. O sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos, yung nabuhat yung Miguel Pullar Fertilizer. Good morning ni Wakap. Unya, sa tanang pong mga tao, ni Kuya ni Pipito, Dudong GR Pipito, ug ni Ma'am Shen sa Bromwich Beach. Good morning mo diha, Ma'am Shen, sa mga tao nga nagtrabaho sa yung Bromwich PH kay ang giinom po diyan na kaping matapang nga kaya king ipaglaban ang Side Panyawan Coffee Mix kay maom ko na imno na to kung muduna tay mga importante og dinali nga trabaho kay di ka magduka mahuman ang imong trabaho kung mag-inom ka sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Side Panyawan Coffee Mix. Sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Ararao, maog sab gigamit ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Side Panyawan Coffee Mix sama sa gigamit sa opisina ni Konsyal Lester Daan o ni Konsyal Frances Espares. Salamat kay ninyong tanan. Ate Pres? Okay, ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Side Panyawan Herbal Capsule, Side Panyawan Herbal Capsule with garlic, Side Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ingon man, kanang mga bukol-bukol dato sa atong lawas, ato nang imnan og Side Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa kaadlaw inom.
Sa buntag, wala ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan ako sa kakapsula sa Said Paniyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, maghapon, sa gyapon ka kapsula sa Said Paniyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Mausap gapon sa imong niyang pagpanihapon, inom na pudaan ako sa kakapsula sa Said Paniyawan Herbal Capsule. Og alang na itong na problema, aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka. Tungon kay doon na magkatambal, anak. Kini mao ang kugo na herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa kugo na herbal capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa kugo na herbal capsule, imong imunon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Og sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa itong ang number 1 nga plus, ang Said Limit Oil nga tinuod mo tabang na tumuwag tang sa itong paunuhot pabaol para sa kalawasan, varicose veins, katol, dysmenorias, kababayan kuto sa kabataan ilikay, pagyuta sa dinggi kung mga plus ta sa itong ang Said Limit Oil, dapi-dapi nga magsakit tungkol sa arthritis. Unya nga atong tuhon magsakit, unya atong dagtag o atong kiting, atong lapalapa, magsakit, haplasan na nato sa tinuod nga tabang na to ang Said Limit Oil pero sa buta. Anhar na palit sa butika, di ba, Edwin? Inuna, sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page, ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pang Panyawan Herbal, unya makita ta ng produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kinatas kabukiran, nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee? Shopee na lang, kay hatod pa sa tuwa, bam? Hello, labi na sa mga labas, Tina Family, Jimmy Solima, Tinago, Jundis Village, Batolete, yung muna sa pinyo diya, Sherwin Arrebal, Ivan Arnibal, Jewel Sindag, Sinday, Melda S. P. Helia, Maricar Mendula, Dandan Lamberti, Dudong Guzon. Salamat kayo diya. Lungos Public Market, kuso kayo nga ito anyway HP niya, sa idili pa kamumuduty diya sa inyong mga department stores, sa inyong mga stalls diya. Sa Celebrity Cosmic Beauty Soap, sa inyong pagpangaligo, ay tayo sa ligo, liat doon yung tanan na kung napabog ko yung stock, yung daladala. Wala man ko nakadaladala dire, kanang i-inquire lang diya din sa inyong mga butika, sa inyong lugar, ha? Palihog, ma'am, sir. Nga, bam? Naara na kauban na rin sa ato ang mga haplas katong sa liniment o katong sa capsules. Kauban na lang siya pangutana lang palihog, ma'am, sir, ha? Sa Celebrity ko, Chicabi Oris, open ko sa tayo ang papaya extract. Magpabilin kita matano ni younger looking kutis artista, kutis porcelana. Ado na ba kami nga itom lagom-lagom blackheads or whiteheads? Murag sunog ang imong naong napit may aping sa Celebrity ko, Chicabi Oris. So, para sa tanan nga skin problem or skin care. O mas maayo nga makita ni mo diya sa sudlan na doon na label nga nakabutang ha, Said Marketing. Thank you. Okay, salamat kay ba mo niya kita mga kaigsunan. Kita na, ibaw mo yutang. Kanintok Said. Bawa gino mo patay na to. Mauni mo daot sa itong blood cells. Hindi ka daot sa itong blood cells, mustiki, mulapot ang atong dugo. Mauni hinungdan nga, masakit ka, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uguban pa na itong balatian. Mauna nga no, magduha-duha matag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule nga. Bawa man ni natural nga detoxifier. Natural kini nga remedy. Tigwag tang sa balatian. Puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inuman ng G-Detox Plus Herbal Capsule, usa rin yung kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaan, mura rin maintenance na to. Unya, kung doon na kay balatian, kinahanglan yun nga katulo, para dali ang alibyo. Katulo, buntag o to hapon sa ka oras sa di pa kamukaan, unya ato ginaimnan og 8, ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Kay number 1 kining butang-tang sa tuksin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang isendo na to karo adlawa. Atong sindir Ate Pres, si Inday. Ani. Ay, Oo. ani. Mao ni nagpadataon kuan Ate Pres. Si Inday ani taon, niyang asawa taon ni iyang bana nilarga sa gawas. Karon kay nalarga lagi sa gawas mga to nangutang siya daan Ate Pres kay bao siya nga padadaan. Ang naitabo Ate Pres kay wa man katrabaho dito iyang bana kay wa pang kasugod ilang kompanya kay sige magubat dito. Nagubat gisipti sila sa ilangom sa lagob.
Oy, naom sa underground ba kuno? Mao to nga, wag yun katrabaho. Ang kagulan tao ni Ani, Yan eh. ang kagulan ni Ani, mao ang iyahang mga utang. Kay nang utang naman siya ati Pres TV, re, pag-usap para niya. Mao na, Okay. saon lang ani niya. Mao ni problema niya ati Pres. Ingon niyang mama, sige lang, pwede ba na iuli? So, mauwa ko dai. Sige, pangta na sila, o pwede ba ka? Pwede ba ka mapriso? Mapriso naman tao. Priso lang ko anina. Punta na sila. Pwede pangta na sila. Sulusan na sa nanginan mga priso. Bawa lagi, saon ba na niya ati Pres? Naiuli lang na. Oo, di lang bataas Kaya ganun. klabe sa ubaga hindi magkabayad, barkuhon. Ang yun. Baka na, iuliin nyo ni mo nga. Sorry kayo, kaya ang kumbana wa makatrabaho na. Kana mo sakto. Ay, lang, kayo ka uwaw Dinood yun, dinius na ha, ni. Ingna yun ay, nga mauna, ako ba na. Wa mo sa tsiberan ng kay Wapay down. Wapay down. Ako, ako sir, ng utang ko, kay ako, yawat lang taon makabutang-butang mi, kaya huwag ko magdahom nga di siya makatrabaho dito. Iuli lang din ako. Naaran ninyo, ugon sa inyong kuan, basta iuli din ako, di mo ko kabayadan eh. Daam na sadya. Balaw na Pres nga, di na mo bayaran kung mauli na nimo. Di gali ka pabayron, basta masunugan ka. Nga nakautang ka appliances, di ka pabayron. Kaya nito sunog ng imong gitaguan mo plain. Mao na. Napilog sunog ang imong ang ipangutang, dili ka pabayron na. Sumagod katong suod nga higala si Brad Marlon. Nya nasunog, namatay siya. Wa siya pabayra siya yung utang nga balay sa pag-ibig. Wa gihatag ra gyud. Dako tong bahay Brad Marlon eh. Mao na nga ayo kagulanan, bam, unsay atong ikasulti nimo bam? Daghan namang mga problema ingon ani, daghan nga mga kaso ingon ani usahay nga ang mga asawa ni adire boras ka sa kayo mo gasto sa kwarta silang bana, murag mga hambog ba? Murag magpasikat sa pabika abroad ang bana. Abroad kong bana. Oh. Ngayon ako basahon, medyo layo ni siya, pero imutog karon madara gihapon. Kung ari ka sa 1 Corinto Kapitulo 10, versikulo 31. Busa kun mukaon kamo, o muinom kamo, o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan pagpasidungog sa Dios. Paningkamot kamo nga dili kamo mahimong hinungdan nga makasala ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo o ang simbahan sa Dios tungod kaninyo. Ang butok pasabot nga wala ni magpili kung maingon kag Hudiyo o dili Hudiyo, meaning ang Ginoo mo ko na magpihig bisag unsa, maitom kag maputi, makabus kag madato, kitang tanan pantay ra. Kini akong gibasa diri ngayon, buhaton nimong pagpasidungog sa Ginoo, pagpasalamat sa Ginoo. Ang butok pasabot nga doon namang mga higayon gulyat nga ang uban ka mga tao makadawat og kanang ingnon ta doon na ba siya madawat nga bonus, doon na ba siya madawat nga extra nga sweldo. Ang uban kay mo diretso sa simbahan mga mo offer sila pasalamat. Mo offer dili kay mo ula kapag pangutang. Salamat mo sa utang. Ang uban mo ingon nga kanang pasalamat sa takay og sa karaan bitong panahon gulyat ingon nga buhatag og ikapulo. Sa Old Testament kanang unang sanggi sa umma, unang abot sa umma, unang naigan. Muna ingon na nga halin sa imong hayo. Muna nga kadto ta kuan ma'am kanang naang ingon ana unta dili kay mo buras ka kag pangutang kunya ora mo pahibawa imong bana, dapat imong pahibawa ug sa imong mga desisyon, unsa imong mga hukom, unsa imong mga kalihukan panangin sa imong bana kay iyaha man ang kwarta. Why siguro ba mo kuan pa nang pa siya kay bawo siya sa sitwasyon o natuwagan pa to niya. Ang problema kay wa sa siya number siguro siya bana bam no dito Pero sa nga nung iya masanggitingo, boy. balik. Grabe, Pila to appliances tulo. Tulo. Repo ka ng Mga TV. Okay, ang bayot gidani siya sa bayot natural man sa mga naninda nga kuan jud ka murag kuanon jud ka adanihon kang muni lara nimo Kung mapadani ka. ang ngayon nimo kakuan ka Ate Pres, gulyat kan musutag tindahan, sunod-sunuro tas tindera. Karan ka bayo. Ang ngayon nimo. Ngayon, bisag dili. Sukot ng gilatin nito kay Ngayon kay ka na kanang kuan mo bagay na sa mong panit. Ano sa kabab no nga? Wag yung mga tindira nga maingon. Isuko dito siya. Inigawa sa kay batia wa kay angay na. Wag yun. Wag yun no. Di mabayran. Di mahalin. Di mahalin. Di ba musulti tas tino siya. Oy, kay angay na batia ilit siya doy. Malagyan tagbusultes tinuod. Inigawa sa so ngayon lagi. Ngayon kay ka. Sakto kina nimo sir. Ngayon kayo sakto kayo. Ni bata ka ana. Bata ka ana bitaw.
ang imo ng bato kay unsang iuli ba? Bada ba ka nag-iuli? Abot lang ka. Pwede lagi uli, wa may down. Okay na. Pwede na yung ulit siguro. Ay, klabis ibargohon. Oh. Kung di nila ipauli, Ay, pabargo lang na. Ipa-embargo lang na dahil eh. Ang gabita lang na niya. Dugayon mas naging bargo lang dong, madugay kay maigog yung kabayad ka. May nang ikagi mo hagad ditong iuli. Okay, pre ng mga motor nga ipautang no, ba ibargohon Bargohon ba? Wa kayo kabayad. O sa termino ng gamiton ka ng ibargohon, sa Buto sa ito remate, mga adil remate di mo na prenda. Di, bargo ra gyud na. Bargo na pero ug na Murag ang istorya na sa kuan sa kanang mga mo unsa pangalan na ba mo? Ipundor na siya. Maningil ba siya? Ipundo lang ni nato diri mama. Ang kay kadata. Kuala niya una na kay dak. Pananglitan ma'am og kanang dili ka makahimo pag uli kay mauwa ko timo silingan kay siyempre murag bayot pa sigal ang mga mata. Ning sigal ang mga mata karon matingal ang mata mukalit lag piyong kay naunsa man mabli ka kabayad imo mangipanguli. Sagdahin na lang ang imo lang ana nga nag-abot sa imong bana usaon nimo pagsulti to imong bana dito rabot maklarong trabaho. Lagi looy kayo. Para to sa naglaon in taon. Oh, wata kay kung sa tuig lang ko dito kakaon tong taro nakatuog boto na boto unlan. Sorry. Ngayon ko sige pagpangutang iyo ko maparehan niya ka ng unsing nga yung ito istorya at naguliat nga nihas pirgi kablit ko huy ang imong banting kuwang Kaya 20 pila. 20 pesos. oh pero dene tabo ni Gus may istorya tama ni ako og si Charito galakaw Yes Jones Charito Villar ba kaya sa una ang Bumbu Radio kini ming nay hotel na taas na dinhi mo man sa una lakto naman ko sigitan ko og lagay hoy ano ako gituol ako ano sigit makanako dula ako utang ako jud ingan ako na kayo utang kanang ato pa kay nauwam ko na ako kuyog singitan ko abip lang unsa ako utang nimo pagsulti kay bayan ta kapila oh no Ako sad ba minana ba diya sa katong Queen kuan ba? Queen cinema? Queen cinema ba to? Queen Cheater. Galakaw ko. Kainom mo katong bayot nga katong siksik kay mag-kuan mag-short. katong manukmag Katong nukmag. managpa Galakaw ko diya sa Queen. Giduol ko siya. Hoy, arigot. Abi na ko gonsa kay unto ha? Ngano man duol ko. Nga may lipstick ha? Auno, kita ko na niya, ka naman lipstick gani. Si Karan bitaw na ako. Susuwawa na ko. Kumangwa na Dagang kita. Ha? May dagang nakakita. Daghan oy. Ano, mas kansada ka na atol iniglabang, mangluk man ganyan. Oh, ay, naano siya katong amo ta saan karon siya mo na ko kita. Galing patay na. Ha? Galing patay na. Basin o kay Manglukod sa mga estudyante ang luok. Ana si Rizal, ato si Rizal mga kon loko niya nya kadang nakay-jeep up iyang kabyunan lipstrip po. Kanya ka ng mga babae ko siun. Oh. Kusiyo, the pugo na, ano? Maditang. Balik ta. Mato pa natin, pre, uli na lang na, aron wala na kayong naon. Unya, pag-rehearsal lang niya, kung saan yung pagtubag imong bana, inig-abot. Rehearsal na. Ay, pre, parehaw niya katunod sa gilaming nga, no more cross. Kano sa ko na i-cross, examen yung wala na ko nang i-cross. Aron, matibway ang tanan, wala na kayo na kong problema, ha? Oh, may radyo, wag ko magminyo, kay problema nung minyo, tao, eh. Sugot ako kabiton lang ko, eh. Salamat ako na dito naman noon. Kuna ko ang puzzle, Tijuan.